Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Kumusta, Kali? Kaliwan. Ano din ni Bay? Ay magkain ko saan yan siya maglingkod-lingkod. Hain mo kas Vicky. Bay, Dito na pitaguyo. Dali. okay, tada. Dili maayo nga magtugay ng istorya. Kaliwanag. Ang tinuod ko naman ng wala kong gitang Kali, Victoria, Vicky, paselo ako. Gaputlan ako komo sa Kali. Pero nakiksulti ko sa aktibong mapuan ng gubat sa katawan. Nagminyo kas usa ka mili. O sa kakiway ang imo bana. Nalipay ko nga kikakita ti kakaroon aron kasultihan naman sila sa kalihukan. Nga lahi si Erning Kaliyo. Nagtahod siya sa mga katungod sa katawan. Nanalipod siya sa katungod. Asawa ka sa military. Asawa ka sa kaaway, Vicky. Naibaw ko, mapura kayo ang limit sa itong istorya. Nagpasalamat ko sa akong estado sa... Nibaw mi. Nibaw ka ning imong kimtag ron. Kaysa kahimtang mo kini atos sa bakan sa katawang gilpikan. Nalipay ko tungod kay personal kong ikapanimaos ang pag-among-among niya tirin ako. Makawat ko na siya kung puot ko siya gawin. Dali ang pagpanimaos. Kaliwanag ka. Kay basig mo nanta ka. Totoo din man sa katawan o kamatayon sa Mahayo tinis. ko. May panahon pa nga makatunol kag kono din sa lokal nga mga partido sa Kali. Ingnan sila paligo. Nga mihangyo ang kaliwanag kanhi nga ako'y mangunay pagpatay sa demonyong pasistang Major Dennis Trinidad. Bisa disod pero suwayan ko lang, Vicky. Suwayan ko lang. Bay, ano sa Vicky Bay? Vicky! Day, astan, layo kita may pagitan mo, naptang, layo may kapta Usap ka, pagitan Jimmy. mo. Ha? Ito na sa atang si Kaliyo. Kinsay mo kita no? Walang nakutuyo ang ngamitan ako sa atbang. Sorry kayo ning. Nagpalit ko kindi din eh. O sige. Tana. Mamauli na ta. Kumusta man? Iya bang gidawat ang imong palipay? Tana palayog. Tihin lang ko si Vicky, Sarge. Ako di ka, ako'y sulti. Ako'y sulting wa katagdas ko rin ako. Taon sa kumpana. Misabot ka makaluluoy. Daan akong dig-ingon nga dili ka nalang maduol niya. Kanagtuon ako nga maugid ka to ang mahitapo. Luuyan ni mo ding, oy. Tanagod palayog day. Sige kag pamugos, bisan gisirhan ka na. Sige ka paubos. Luoy kay kaning. Sige, tana. Okay na ka ba, Sarge? Way kasuguri oy. Okay ra ko. Pero ako bay, di ko okay. Ang tinuod bay, tubod akong lawang tanaw sa inasal nga nag-ubo taon nga ni Islamisa. Yung gitagan pagkaskulirong nako, bungkag to yan sal. Porto gyagpiran na. Ning. Aray sa ko naipay bahaw diyan ang kutseng. Sumol na kayo na Sumol guryo. bitaw, sumol. Ay nagpangutana, tanawalan dito. Ning, patuon ka ni Papa Miguel nimo. Ma. Day, sod na lang sa tong kwarto. Pahuway na dito kay manimbatas misa sa alas 5. Oning. Tiyarang armas ni Kaliwanag. Gilain niya rin yung tago ang magasin. Si Kaliyo na usap day karon mo ikitahasan aron patyon si Dennis. Ay mapatay ni Dennis ug dili si Kaliyo. Unhan ko si Kaliyo. Dadun ko kinipermin sa kong paglakaw. Nagdili ko mahipawa ni Erning. Busy ka lang kayo kanina, Kagel. Mao nga, karon pagig ko makasulti ni mo niya. Nga,
Kung musaad ka, imog yung tumano na. Wa ko malimot atong giplansa na to nga mga toy guns. Misaad ka nga, ikaw rin may baon ako, di ba? Askang buwang. Dili na ko second lieutenant karon. Mikalit lagog ka full lieutenant, ha? Itawagan ako ang taga-chief of staff. Ingnan ako silang kinibaya si Lieutenant Danilo Escolar sa maninako kakugihan o grabe ka loyalista. Mao nga may kapagkapakadayon pagka-full lieutenant. Thank you kayo, Colonel. Kuanday, karon lang ko mangutana ni mo niya, Colonel. Unsa kalami paminaw na kaming tanan sangpit na nimo og Colonel Sir Dennis. You know what? Matagadong na ko nga sugpiton ko, Colonel. Murag kinanindot ang music sa tibok kalibutan. Mas nindot pa sa music karon sa American what's the name of that sound, boy? A horse with no name, Colonel. A horse with no name. Oh, a horse with no name. A horse with no name. Beatles? No. Herman's Hermits na siya. Amerika karon kulukoy kang dako, kulukoy kang dako. O sana sa mga kanta nga paborito kay namo ni Erning. Shit. Serious ba ni magtinanawan, Lieutenant Escolar? Karon dili na ko magduha-duha pagsulti ni mo niya. Grabe kag kahiyubos ni Erning. Dako kag kalagot sa suod mo higala. Kay mipilit malang gihapon na siya sa pagka-master. Kaysa nako nga lieutenant na. Pili siya ngayon. Kay dili sakop sa taga-chief of staff. Ibaw na matang tanan nga kung dili ka sa chief of staff, tuwa ka gyud sa taga-national defense. So, kontra ka sa presidente. Ingon na ano, Lieutenant. Murag naghinikyaray na sa mga baraha kung hain ka pabor. Aw, patyo na ko si Erning. Unsa to? Usmar to? Unsa ba to gisulti mo? Klaro naman kayo. Natua siya sa kontra. Ako'y patay niya, Colonel. Sugu ako. Kay karon dayon, patyo na ko si Erning. Patya! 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 Mihilom ang palibot, Colonel. Patya! Honey! Diya ka lang, honey. Honey? Patya ng kabayuwa! Kay wa man ka na'y hinungdan! Patya! Music! Padayo ng parte! Honey? Di ka na kag nainom. Come here, Lieutenant, come here. Oh. Colonel? Dali ko. Next time, don't you ever tell me again unsay akong buhaton. Colonel, yes sir. Kasapot ka ba? Yes sir, yes. Am I made myself clear? Very clear, Colonel. Labi na yun bahin ni Erning. It won't be happen again, sir. Sir. Natuwa ko si mong bukton, sir, Colonel. Not at all times. Yes, Colonel, yes, sir. I love you, Lieutenant.
Sir, permission to leave, Colonel. Go! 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 Ma'am Jolie, excuse me. Bisag dili ka pa musulti sa tinuod. Pero dagang ka nainom, kinamuha ng imong naong. Ikaw rin misuggest ganiha nga manimbata ka ng hapon, di ba? Sorry. Nahindumdum ka pa nga nanghitan nimo nga muuna sila nato. Of course, nananghid sila nato. Mga senior officers. Come on. Mananghid na nila. Nga muuna to nila. Okay? So, What? wa ko mabog. Wa ko bahubog. Wa ko mangusa. Nainumdum pa ko. Let's go! Oh, honey. Happy ka ba? I'm so happy, honey. Karon pa ko. Kung unsay klase sa kalipay nga bation sa parehas na ako nga nagmahal, o gimahal sa kabana nga mao ikaw. Gani na lang gani. Oh. Oh. Gani na lang gani. Murag nakita na ako ang langit. Murag dito ko sa kingharian sa langit. Ninduta sa kong kipatihan, uy. Come on. Hey, usak pa ni shooting? Badiha. Oh. Huh? Muli ko tong tuhopi. Oh, what a wonderful sound. Tara. Tungan ta kaliko. Tara. Dali. Hinay ba? Uy! Hani ha? Mabasa niya itong isulubhan. Musa mo ka kaliko kung mabasa. Hani! Usa ba? Hani, basa na ko ha! Basa na ko! Hani, bakit sila ang ganting tatas mo? Ako na cute. Hani. Nalipay ka, Han? Kipat-kipat pang gunang imong mga mata. Uy. Nagdugay pa si Erning dito. Taan palagi ko. Naguna-una ka dahil niya. Paglingin ako kay nagsunod man ko nimo. Gisudan ka payag tanaw niya. Nagkasugat ang mga mata pero biduko man dayon unya mibiya. Dito basab si Vicky? Siguro yun ray ang kauban. Wa kong kakita ni Vicky. You know what? Karon pa na ako umat mo ni nga naanisi ko. Namat mo na ako nga wa mahimutang ang akong una-una. Gusto ko mo concentrate sa lain mong success. Maglisod kong imagine nga colonel ka na. Few steps na lang gikan sa imong pagka-colonel. Wow! General Dennis Trinidad. Wala may laing paabutan ng imo na sa unyang pagka-general, di ba? Pero,
Pero ganiha nga mitunol og palipay si earning nimo. Wa mo kini dawata. Huwag ka ni kamutan-aw niya as if nga way earning sa imong duol. Og sa mismo imog yung atubangan. Honey, utrusap ko. Uwa ko may paon sa akong buhaton. Ug nisuon sab ko nimo. Uwa sab na ko tagda sa earning. Ug itutukan ko gani siya kahit kayo. Gusto kang imong gibuhat? Og ang akong gibuhat? Honey? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.